Bahala ko no be. Sa di pa nato pala junog katli itong mga baktian adto. Ato sang tubagon yung pangutana ni kisa ni Kinkin. Shout out diha kay Kinkin. Atong basahon ni isang pangutana be. Soy, na ako'y pangutana. Ngano pag naa tayo kwarta, daghan tag amigo. Pero wala gali tayo kwarta, dili naman ka nila tagdon. Salamat daan Soy. Shout out dayon ko Soy from El Salvador City, Misamis Oriental. Oy, sa tanan taga El Salvador, Misamis Oriental ya. Shout out sa inyo tanan ya. Soy, paminaw Soy, kaya ako kang tubagon na ni imong pangutana Soy. Soy, mao ni gitawag na to Soy nga sakit nga kamaturan nga ri sa kalibutan. Nga kung naatay kwarta, daghan tag amigo. Kung jawag na tay kwarta, sa atua, wadya mo na po'y nakaila. Karon Soy, para mausab ni siya nga sistema, hingin ni buhata. Panahon sa naapa kay kwarta, pagpakaon sa inyo ha. Kung mahimo paglitson og baka. Unja katong imong mga amigo nga pertin tambaluslusa nga tagdon ra man kahagdon na kay kwarta, motoy pang-imbita ha. Karon Soy, kato sila kato imong mga amigo nga gipang-imbita, tagsa-tagsa og huwam og kwarta. Di man na magdaghag langas, magpahuwam na kay duwa makay kwarta. Galitson gani kag baka. So sa laktod Soy, wa jud muna sa ilang hunahuna nga di ka kabadjad atong imong gihuwam nga kwarta. Karon Soy, mangutana man na sila og kanus ay budget ana imong giutang nga kwarta. Igna na dyan sila nga mo budget ko ini panahon sa wa na ko'y kwarta. Di ba Soy, bisag wa na kay kwarta, tagdon dyan pong kanila. 네가 나를 너무 졸라 한 번만 나달라 너무 졸라 기지는 알았지만 네가 너무 착해 보여